Hello mga igsuan. Ayaw jud kay ninyo ibaliwala ng prayer sa iyang kinabuhi. Kay sa pag-ampo makahimo gyud na siya og milagro. Bisan kabus kita, bisan wala tay kwarta, basta mag-ampo lang jud bitaw ta. Naagi paagi ang Dios, no? Ayaw maingon anang ay kung magsira mo ampo unsaon ninyo pag kita sa kwarta or di po mo maningkamot o di po mo mag-ugi. Yes, sakto ka. Pero kung mag-ampo ka una, giyahan ka sa Dios, tultulan ang imong mga tiil, paingon sa oportunidad alang sa imong kaayuhan. Kay useless man ang atong pagpaningkamot, kugi, atong gihurot ang atong kusog, then dili ipanalangin or walay panalangin gikan sa Dios, wala na siya ikapuslanan. Mag-uban yun ang pag-ampo ug pagpaningkamot. Ang pag-ampo simple lamang kung imong ibutang sa imong kasing-kasing, pero makahimo gyud siya dakong tabang sa atong kinabuhi. Di nato makita ng Dios, pero pag mahalon lang gyud siya nimo, pabati gyud nimo ang graces by God igsuon. Unang ikaw karon ayaw kaluya. Duol sa Ginoo. Kung na-hopeless ka, nawad-an kag paglaom, pag-asa sa kinabuhi, or feel nimo walay kasulbaran ang tanang butang, ayaw kay ang butang nga diin bisan pag di nato mahimo, kaya na mahimo sa power of prayer. Mao nang sampita lang ang Dios. Ayaw ingon nga wala man siguro Ginoo, naay Ginoo igsuon. Di nato na siya makita, pero sa higayon nga tawgon nimo ang iyang balaang ngalan, makita gyud nimo ma-feel sulod sa imong dughan nga naa day Ginoo makatabang. God bless.